Maayong adlaw mga bata, ako si Teacher Judith A. Reponte. Pwede pod ko ninyong tawagong Ma'am Judith. Karong adlaw tun-an ta ang usa sa mga letra sa alpabetong Binisaya. Andam na ba mo? Sugdan ta. Aduna ko'y mga hulagway nga ipakita kaninyo. Ilho nato ang ngalan niini. Tanawa. Unsay ngalan niini? Sakto. Isda. Isda. Kani, unsa man ni? Sakto, itik, itik. Kani, unsa man pud ni? Sakto, iro, iro. Kani, unsa man ni? Sakto, iring, iring. Kani, unsa man pud ni? Sakto, ikog, ikog. Karon, atong balikan ang mga ngalan sa hulagway nga atong natun-an. Isda, itik, iro, iring, ikog, sabay ta. Isda, itik, iro, iring, ikog. Karon, kamo na lang. Sakto! Unsa ang atong nakita sa mga ngalan sa hulagway nga atong natun-an? Sakto! Pareho sila og sinugdanang letra. Kini ang letrang I. Uppercase, lowercase sa letrang I. Usbon nako, kini ang letrang I. Uppercase, lowercase sa letrang I. Nga adunay tingog nga I. Sama sa isda, itik, iro, iring, ikog. Usbon nako, kini ang letrang I nga adunay tingog nga I, I. Sabay ta. I. Kamo na lang. Sakto. Sige, kantahon ako. Unsa ang tingog sa letrang I? I. Usbon ako. Unsa ang tingog sa letrang I? I. Sabay ta. Unsa ang tingog sa letrang I? Sige daw, kamo na lang. Unsa ang tingog sa letrang I? Karon kay nahibaluan na nato ang letrang I ug ang tingog nga I. Atong tan-awon ang pamaagi sa pagsulat niini. Ang uppercase nga letrang I adunay tulo ka lakang sa pagsulat niini. Atong timan-an nga sa pagsulat adunay tulo ka linya. Ang asul, pula, asul. Ang uppercase sa letrang I nagsugod sa kulor asul nga linya. Tan-awa ang udyong o araw nga atong pagasubayon. Usa, duha, tulo. Subayon nato. Usa, duha, tulo. Usbon nako. Usa, duha, tulo. Karon sabay na pud ta. Usa, duha, tulo. Sige daw kamo na lang. Usa, duha, tulo. Atong isulat sa hangin. Andamang mga tudlo. Usa, duha, tulo. Usbon nako. Usa,
duha, tulo. Sige, sabay ta. Usa, duha, tulo. Kamu na lang. Usa, duha, tulo. Sakto! Samtang ang lowercase sa letrang I adunay duha ka lakang sa pagsulat. Ang lowercase sa letrang I nagsugod sa kolor pula nga linya. Tanawa ang udyo nga atong pagasubayon. Usa, duha. Subayon nato. Usa, duha. Usbon nako. Usa, duha. Karon sabay ta. Usa, duha. Sige, kamo na lang. Usa, duha. Atong isulat sa hangin. Andamang tudlo. Sige, sugdan nato. Usa, duha. Sabay ta. Usa, duha. Usbon nako. Usa, duha. Sige, kamo na lang. Usa, duha. Sakto. Karon, atong isulat sa papel ang uppercase ug lowercase sa letrang I. Andama ang inyong pansulat ug papel. Magsugod na ta. Usa, duha, tulo. Usbon nato. Usa, duha, tulo. Karon, isulat nato ang lowercase sa letrang I. Usa, duha. Usbon nato. Usa, duha. Aron mahanas, mahimo kamong magbansay-bansay sa pagsulat sa letrang I. Ug karon, kay nakabalog na kaila na mo sa ngalan og tingog sa letrang I ug sa pamaagi sa pagsulat niini, aduna ako'y ipabuhat kaninyo. Tan-awa ang inyong palibot. Ug pangita ug mga butang nga ang ngalan nagsugod sa letrang I. Tagaan ta mo og 5 ka segundo aron buhaton kini. Magsugod na ta. Usa, duha, tulo, upat, 5. Karon, isulti sa inyong ginikanan o kauban sa balay kung sakto ba ang inyong tubag nga kini nagsugod sa letrang I. Yay! Nahuman na ta sa pagtuon sa letrang I. Hangtod sa sunod nga higayon. Salamat!